Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, luwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma, nagdasig, nagalingon sa pagtuo ko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma, nagadasig, nagalingon sa pagtuo ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, diwata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanan. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong punta, mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ng Dios mga kaigsunan nga naghatag ka nato og kadasig, naghatag ka nato og kalampusan, nagproteksyon og nagtagbog nagatiman sa unsamay atong gikinahanglan. Atong pasalamatan ang Dios sa atong pagsugod ni mong programa. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom,
Dios nga kanunay nag-amuma sa matag usa nga misalig bitangob kanimo. Dios nga walay hunong nga nagmonitor sa tanang mga tao. Dios nga may nagtagbo sa unsamay gikinahanglan o proteksyon ug nanalipod kanamo. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya nasab kami o Dios aron sa pagdahig kanimo. Lubaw sa tanan ugan sa pagpamati na usab sa imong mga mensahe. Ang imong mga mensahe mo ay maghatag ka na mog tinuod nga kinabuhi, nga maghatag ka na mog tinuod nga paglaong sa mga saad nga imong ipaabot gipasabot ka namo. I-bless kami Ginoo. Ako makaigsunan nga naa karon sila mga dapit, naa karon sila mga trabahuan, naaman sila karon silang Pinoy-anan. I declare right now in the name of Jesus Christ, imo silang panalanginan, imo silang ubanan ug labaw sa tanan malig-on ang ilang pagtuo pagsalig diha kanimo. Salamat o Dios sa mga mensahe nga imong gipaabot sa matagusan ini taknaa. Din mangitag dapit o Dios sa among kasing-kasing. Din ang ambalan nimong Espiritu o God mo ay magapahinumdum magatudlo sa mga pulong nga among nadunggan ug madunggan among karon ning taknaa. Bless Ginoo kini mong programa. We declare blessing sa matagusa. Ngang kalipay kalinaw Ginoo, may maghari sa matag kinabuhi sa tao nga mingtuo kanimo. Salamat o Dios Amahan sa imong pagpanalayong pagdawat sa mga pag-ampong panghangyo kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa, Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin o nagtagbo sa tanan natong gikinahanglan. Ako nagtuo nga ikaw ang panalanginan gayod sa Ginoo niini gayo nga taknaa. Mayong gabi, mayong pakiguban mga kaigsunan, labi na sa ato ang mga kaigsunan nga nagsunod sa ato ang programa, Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko, pinaagi sa atong FM Station 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Mayong gabi, may pagpaminaw. Oras sa to programa mga kaigsunan alas 8:58 sa kagabion. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa tanang naghatod ni ining sa naghatod na sa og mga mensahe diri sa to nga programa. Ang Dios magauban magapanalangin. Ug ako kamong gihangyo, ug ako kamong gidasig sa pagpadayon sa pag-share sa to nga programa ngadto sa inyong mga kailagigala, inyong mga friend. Kay do na mo yung mga friend nga dili nako igala apan dili nako friend sa Facebook, no? Og inyo nang i-sharean mga kaigsunan, sama sila kanato karon makadungog makabati na usab sa mga pulong sa atong buhi nga Dios. Welcome sa atong nga programa, ato mga kaigsunan nga naghatod ng mga mensahe diri. Og si Lorena Traya, maayong gabi. Si Martin Kababat, maayong gabi. Gina Gamahalan, Susana Pablio, good evening. Og si Lucien Gonzaga, og si Maduna Nicor Arkelon, maayong gabi Pastor. Sa God bless, salamat sa Dios na minaw ako sa imo karon, na ako diri sa Malabago, Mangaldan, Pangasinan. Maayong gabi. Dalaygon ang Dios ni Sister Mait Bayon. Madot pa, good evening Pastor. Request kog awit Makalangit Katamis, Katamis by Jubert Madera. Thanks. Og si Susana Pablio, good evening Pastor Gideon, og sa imong pamilya sa tanan dalaygon ang atong buhi nga Dios. Og ni Gina Kamahalan og Rachel, maayong gabi. May pagpaminaw og sa tanan mga morifli, mga silent listener sa atong programa. I declare blessing kanatong tanan. Sa buhat yung kita mamatanong, aron kita mamaluwas, si Jesus nang makaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung hilita mo sa lisak. Ato tagaan og pagtagad ang gi-request diri mga kaigsunan nga awit Makalangit. Katamis by Jubert Madera. Ang Dios magpanalangin sa matagusan ni mong awit. Si Marlita Olovario, maayong gabi Pastor, watching from Chris Isabel Liti sa Caravan. Maayong gabi kaninyo diha. Si Sister Nars Buyan, maayong gabi. Si Pastor G-Boy Orel, maayong gabi kaninyo diha Pastor. Kumusta mo diha sa Cebu City? Si Lorna Serdon San Juan, maayong gabi Pastor Gideon Candelario, watching from Samal, Davao.
Si Marlene Digal, maayong gabi, ang Dios magpanalangin. Sayaw mulok sota. Si Ranly Campos Mangyaw, BE Pastor, pa-shout out diri sa Neolite, Maco, Davao de Oro. Mayong gabi, may pagiguban ni Glory Donaire, Fortuna, mayong gabi, Pastor, request kog awit makalangit, langit ang hinungdan. Si Jim ni Shimurang Mangaron, mayong gabi, Pastor Gideon, watching from Ibarak, Japan. Mayong gabi ni mo diha, Sir Jim. Kumusta mo diha sa Japan? Si Armalin B. Dadizon, maayong gabi sa tanan. Alagad sa Dios nga naminaw sa pulong mo kinabuhi ko. Ug maayong gabi usa, Pastor, ug sa imuhang tibok pamilya watching from Clark Dasera Dumulok, Isabel. Dalaygon ang pagkamaayo sa Dios sa matag usa kanato. Maayong gabi, may pagpaminaw, ilabi na ni Renante de la Serna. Maayong gabi, Pastor Gideon. Uban sa tibok nimong paminimalay, dalaygon ang Dios, ang Ginoong Jesucristo, uban sa tanang naminaw sa maong programa ang pulong mo kinabuhi. Kinabuhi ko. Maayong gabi, may pagiguban ni Rowel Lacson. Good evening, Pastor Gideon. Thank you, Lord. Natapos naman gid ang training namo. I hope makakomplete na ko sa akong mga requirements. For development and mighty name of Jesus. Wow, no? Congratulations. Ay hatag na sa Ginoo ang dakong kalampusan. Mayong gabi ni Ranly Campos Mangyaw, Campos Family, Pastor sa Biukadan, Mako. Mayong gabi diha sa tanang mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa Mako. Mayong gabi ni Rick Boy Baliot. Good evening diha, Pastor. Og sa tanang naminaw live nimo, Pastor, salamat. Og shout out ko, Pastor, from Kawayan, Lumbia. Pa-request kog song With All I Am. Salamat kay sinyo nga pakiguban. Ang ako rang katahon karon mga kaigsunan katong gi-request nga kanina nga gitara. Ako ra tong katahon ug moadto na ta sa pulong sa Dios kay atong oras hapit na mampud alas 9. So kung katahon mga kaigsuonan ang gi-request kaganina nga gitara, ako gyutong kantahon mga kaigsuonan, ako atong humanon. Kay wa gyud taon to mahuman kaganina buntag, ako atong humanon mga kaigsuonan para kanang madunggan pod sa ato mga kaigsuonan ang maong lyrics sa kanta. Pagkatangis sa imong saad, kung palandungon ning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagpadayag. Okay, ako atong kantahon mga kaigsuonan, ang gi-request nga gitara unya moadto na ta sa kuan kanang moadto na ta sa paghisgot sa mga mensahe nga ato karong pagasaluhan. gitara ko ikan kanimo kinabuhi ko hingpit-ibag mo hiyas talento iampingan ko tanang ipaambit ko sa tanang tao. Ang gitara kong gikanta nimo dadon ko kini pinsan asa ko
Idoyo ko sa mga awit ko, awit nga halan kong kanimo, langit no mahal. Pasudla ko sa balaang halaran, balaan mong templo, tuguti nga makapuyo ako. Adlaw gabi sa akong mga biyahe, kinabuhi ko giatiman mo sige. Bisan nasa ako ana ang proteksyon mo, madaogon ako ka ikaw kauban ko. Ang gitara kong gikan kanimo, daton ko kini bisan asa ko, idoyo ko sa mga awit ko, awit nga halad ko kanimo, langit no pasudla ko sa balaang halaran, balaan mong timblo, tuguti nga makapuyo ako. Nakompos ning maong awit mga kaigsuonan sa panahon gyud sa pandemic. Din doon na may mga biyahe, apan padayon ang Dios nagproteksyon. Doon ako'y mga bisitahan nga mga kaigsuonan nga magpaampo. Unya ako yung adtoon. O nakita nako nga kana bitawng ang proteksyon sa Dios akong nasinatian. Unya sa mataglakaw nako mga kaigsuonan, nagyo ng gitara. O doon na po'y mga batanon o mga kaigsunan pod nga akong mga ila-ila sa akong mga biyahe, o nangandoy pod magpatudlo pod sila gitara. Muna nga ako gud sila po nga tagaan og panahon nga ako pod sila nga mabahinan, maambitan sa mga talento nga gikan sa Ginoo. Muna na-compose kining maong awit gitara. Gitara ko gikan kanimo, inabuhi mo hingpit gibag mo, hiyas talento iampingan ko, tanan ipaambit ko sa tanang tao. Ang gitara kong gikan kanimo, daton ko kini bisan asa ako, idoyo ko sa mga awit ko, awit nga halad kong kanimo, langit no pasudla ko sa balaang halaran, balaan mong templo, tuguti nga makapuyo ako. Adlaw gabi sa akong mga biyahe, kinabuhi ko giatiman mo sige. Bisan nasa ako anang proteksyon mo,
magano madaogon ako kay ikaw kauban ko. Ang gitara kong ikanta nimo, dadon ko kinibisan asa ko, idoyo ko sa mga awit ko. Awit nga halad kanimo, langit nun masunlang ko sa balaang halaran, balaan mong templo, tuguti nga magapuyo ako. Ang gitara kong ikanta nimo, dadon ko kinibisan asa ko, idoyo ko sa mga awit ko. Awit nga halad kung kanimo, langit no Ama. Pasunla ko sa balaang halaran, balaan mong templo, tuguti nga magapuyo ako, tuguti nga magapuyo ako, tuguti nga magapuyo ako. O sa kini ka awit mga kaigsunan nga naghangyo o nagampo sa atong buhi nga Dios, nga sa tanang panahon gipangandoy sa atong kasing-kasing nga makapuyo ta diha sa presensya sa Ginoo. Kay kung makapuyo ta diha sa presensya sa Ginoo mga kaigsunan, mabati gyud nato kanang katagbawan, dili gyud nato mabati ang kanang kagulanan, mga kabugaton, dili na nato na masinatian. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, dunay pangutana mga igsuon, unsaon aron ang tao makapadayon sa pagsubay o pagbuhat sa pamaagi sa Dios. Unsaon ang tao makapadayon sa pagsubay sa pagbuhat sa pamaagi sa Dios. Now, bantayanan niya siya mga kaigsunan, kay dunay panahon nga ang tao nagtuo siya nga kanang pamaagi sa Dios ang ihang gisunod. Daghang mga tao nga nagtuo nga pamaagi sa Dios ang ilahang gibuhat, mailhan ragyod ang pamaagi sa Dios mga kaigsunan, kay paingon man ta sa panalangin. Kumbaga ang panalangin may mupadulong nato, dili mo palayo ang panalangin. Ang protection, dili gayod mo palayo ang panalangin kung ang pamaagi sa Dios mo'y atong naikinabuhi, nabuhat sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. So diha gyud nato masayran mga kaigsunan nga hingpit na natong naikinabuhi ang pamaagi sa Dios. Doon na po'y mga tao mga kaigsunan nga dasig kaayo sa pagsugod sa pagsubay sa pamaagi sa Dios, kay nabless sila sa mga mensahe nga dunay mga saad. Natong hinumduman ang matag saad sa Dios, doon na gyud ay pamaagi. Lamang kung ang usa ka tawo magsugod na sa pagbuhat sa pamaagi sa Dios, babaga na si Satanas. Kay dili gyud gusto si Satanas nga ang tao nga mga lagad sa Dios mapanalanginan. Mao na nga limbungan, linglahon ang tao nga magsugod sa pagsubay o pagbuhat sa pamaagi sa Dios. Ang ato karon nga hisgutan mga kaigsunan, kung unsaon aron ako, ikaw, kita makapadayon
sa pagbuhat sa pamaagi sa Dios. Kaysa ako nang gikaingon mga kaigsunan, kung hingpit nato maikinabuhi o masubay ang pamaagi sa Dios, mo resulta gyud nagpanalangin. Padulong tas panalangin ug ang panalangin moabot gyud na sa atong kinabuhi. Ang tinuod mga kaigsunan nga tao nga hingpit nga dunay pagtuo, pangitaon gyud niya ang mga pamaagi sa Dios. Pinakaimportante alang sa tao nga tinud-anay gyud nga nagtuo sa Dios ang pagpangita o ang pagsubay o pagbuhat sa pamaagis Ginoo. O ang tao nga nagpadayon diha sa dalan sa Ginoo, giklaro diha mga kaigsunan nga una sa tanan, dili niya wadon ang gitawag disiplina. Ang matag usa ka tawo mga kaigsunan kinahanglan gyud niya ang pulong disiplina. Kining disiplina o niya relasyon niya sa Dios o kanang pagtabang kanunay sumala sa giyas bala ang espiritu. So una gyud sa tanan mga kaigsunan, number 1 gyud aron makapadayon ta sa kana bitaw nga pagsubay, pagbuhat sa pamaagi sa Ginoo. Kay sa ako nang gikaingon mga kaigsunan, daghang mga tao nga dasig kay sa pagsugod. Og mao ganay mga tao mga kaigsunan nga nagdala sa kasing-kasing nga daw sama sa yutang batuon. Madinasigon sila nga midawat namati sa pulong sa Dios. Doon na po'y ikaduha nga malipayon kayo nakadungog na kabati o nagsugod na sa pagsubay pagbuhat sa pamagi sa Dios, apan wala makapadayon. Kay ang ilang kasing-kasing daw sama pod sa yutang sa buton. So unsa may mga pamaagi aron makapadayon pagbuhat ang tao sa pamaagi sa Dios. Kay nindot kayo mga kaigsunan ang padulngan sa tao nga nakapadayon sa pagbuhat o sa pagsubay sa pamaagi sa Ginoo. Walay sama, walay makakumpara mga kaigsunan. Naa niya ang kalipay, naa niya ang kalinaw, naa niya ang kahapsay sa pagpuyo. Naa diha ang kalipay nga walay sama. Og labaw sa tanan na ang proteksyon og ang panalangin sa Dios dili mulayo sa iyahang Pinoy-anan. Una mga kaigsunan nga pamaagi aron makapadayon ta sa pagbuhat sa pamaagi sa Ginoo. Kanang dili bitaw ta kanang dili ta laayan padayon na ikadasig. Una nga angay nato buhaton mga kaigsunan, padayonon nato ang kadasig sa pagpakigrelasyon sa Ginoo pinaagi sa pagampo. Dili gyud nato wadon ang pagampo. Dili gyud nato tugutan nga ang atong pagampo mura og kanang minantinil na lang. Seryoso gyud dapat. Og dapat mga kaigsunan ato ang gisubay ang mga requirements o mga pagtulunan nga gibilin ni Jesus mahitungod sa pagampo. Kay naa man say gibilin nga mga pagtulunan nga gi-require mga kaigsunan para sa panahon nga ang tao moampo dunggon gayud sa Dios. Dili na kinahanglag balak-balak o kanang pasakayle ang mga pagampo. Importante sa pagampo mga kaigsunan, number 1, nagkinabuhi kang balaan, nagkinabuhi kang matarong. Mao gyud nay i-maintain sa usa ka tawo nga kana bitawng makapadayon ang iyang relasyon sa Ginoo. Kinahanglan gyud nga likayan gyud niya ang pagbuhat og dautan. Ang paglikay sa pagbuhat og dautan dapat dili itan-aw niya ang iyang kaugalingon sa mga nabuhat sa uban. Dapat iyang bantayan ang iyang kaugalingon. Kung ang tao mga kaigsunan ko sa Ginoo nangandoy nga makapadayon sa pagkinabuhing balaan, dapat na asay hingpit nga disiplina. Kinahanglan ang imuhang kaugalingon i-maintain ang disiplina. Kaysa ako ang kinabuhi mga kaigsunan, maunay akong gipaningkamutan og maunay ako ang gikatunan ang pagdisiplina sa akong kaugalingon. Disiplina des pagampo. Disiplina mga kaigsunan matud pa sa balaang kasulatan mahitungod sa pagpuasa. Disiplina mga kaigsunan sa paglikay gyud
sa mga buhat nga dili ikalipay sa Dios. Ilayo gyud nato tong kaugalingon sa kalihukan sa kalibutan para makapadayon ta mga kaigsunan nga may kasiguruhan sa panahon nga moampo ta sa Dios. Nindot kayo mga kaigsunan nga dili kaayo balak-balak ang imong pag-ampo pero gidungog na dahil Ginoo. Kaysa nindot kay paminawon o taas kayo pero wala dahil dawata. Importante mga kaigsunan sa pag-ampo na kinabuhit ang balaan, na kinabuhit ang matarong, o gigamit na to ang kinaiya sa Dios. Nga gipakita ni Jesus Christ ang hingpit nga pagkamapabsanon. Ang hingpit nga mapabsanon mga kaigsunan, sulayan gyud tana. Doon ay mga tao nga muraog kanang maayaw sila kay nimo. Ayaw sila tagda. Pasagdi sila. Kung gipakamaayo nila ang ilang kaugalingon kay nimo, ayaw sila pansina. Kay kung imo na silang pansinon, makikupitinsya man ang imuhang kasing-kasing unya nila. Pasagdahi ang mga tao nga musulti ngadtos uban, mahitungod nimo nga dauton ka, sawayon ka, mura bitaw kag hisgutan kanila sa laing mga tao, mahitungod sa mga bati o mahitungod sa mga dili maayong mga mensahe. Unya moabot sad na nimo, ayaw na tagda. Kay ang imong disiplina, ang imuhang pagdisiplina dili para nila kundi para nimo. Kinahanglan disiplinahon nato tong kaugalingon sa paglikay, pagbalibad sa mga dili maayo nga mga mensahe nga maoy makadaot sa atong nauna. Kaganina naghisgot gihapon tag huna mga kaigsunan. So importante gyud mga igsoon, ipadayon ang pag-ampo, ang pagpakigsulti sa Dios. Daghan kayong mga pamaagi nga makapadayon ta sa pag-ampo sa Ginoo. Ug dili nato tugutan nga mahimong batasanon usab nato ang gibatasan sa uban. Nga moampo rag dunay panginahanglan, moampo ra mga kaigsuonan kung naay mga problema, moampo lang kung dunay balatian, mga disgrasya ug uban pa nga dili na madalas kwarta. Isa lang maninuod sa pag-ampo, ulahin ang tanan. Dapat sa ato ang kinabuhi karon, nabatasan nato, lifestyle nato ang pag-ampo. Mga kaigsuonan niya, daghan kaayo nga mga pamaagi nga makaampo ka sa Dios. Kanang moadto kas imuhang lawak. Pwede ka makapasalamat sa Dios. Maminaw kag mga awit makalangit kanang mo relax na ang imong kaugalingon, mo relax na ang imong nauna. Pakigsultihi ang Dios uban sa hapsay nga panghuna-una. Dili gubot og dili kana bitawng bugat nga kasing-kasing. Kay nganuman, kantigo naman kang mudawat sa tanan. Dili mayo mga kaigsunan nga batasanon sa tao nga isa lang mo ampit kung kanang huot na bitaw ang dughan, bugat na kaayo, kapoy na kaayo. Ang may tabo magud ana, dili ka kadaig ug dili ka kapasalamat sa Dios. Ang tao nga dili makapasalamat sa Dios ug dili kadaig sa Dios, gihari as kaguol. Kasagaran ra ba sa tao nga dunay kaguol mga kaigsunan, kung dili sa disiplinado nga tao, ang mahitabo niya mga kaigsunan ipasangil niya ang iyang sitwasyon sa uban. Nga kung atong tan-awon ang balang kasulatan, dili dawaton sa Dios ang bisan unsang ipasangil sa tao para kunuhay mamaayo ang iyang kaugalingon. Kay ang Dios nga atong gilagaran, dili nato siya malimbungan o dili gid nato mailad. Nakakita ang Dios sa atong nahuna o sa atong kasing-kasing o sa atong sitwasyon bisan asa ta. Sunod nga mga pamaagi aron makapadayon ta sa pagsubay o pagbuhat sa pamaagi sa Dios, kinahanglan ipadayon nato ang pagbasa, ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Kay dunay mga panahon mga kaigsunan nga malimgatan nato ang pamaagi sa Dios. Kumbaga malimot ta. Unya mas gipili na to og mas nasabtan ra bak usahay sa tao nga murag ang ihang gibuhat, iyang ipasumangil nga kini ang gustos Ginoo, pamaagi sa Ginoo. Apan sa unahan sa dihang magbasa sa Biblia, iyan ang madiskubrihan nga oy, dili man dinhi pamaagi sa Ginoo.
labi na gyud sa mga relasyon sa lalaki ug babae, labi na gyud sa mga batan-on. Daghan nga mga sitwasyon sa kinabuhi sa tao nga ipasumangil nila sa Ginoo, apan ang tinuod sila ra di ay ang nagdesisyon sa tanan. Muna nga importante gyud ang pagbasa. Dili nato tugutan nga doon na pay mudasig nato sa pagbasa. Dili nato batasanon ba nga isa ta mobasa kung dunay mudasig. Dapat sa atong pagkakristohanon sa imong kinabuhi naa na kay disiplina nga imuhang gihimo sa imong kaugalingon. Kumbaga, padayon nimong gidisiplina ang imong kaugalingon. Aron makapadayon ka sa pagsubay o pagbuhat sa pamaagi sa Ginoo. Og diha nimo mailhan ang dako kayong kalian sa panahon sa imong kinabuhi nga kaniadto wala nimo subaya og buhata ang pamaagi sa Ginoo. Og sa imong kahimtang karon nga imo nang gisubay o gibuhat ang pamaagi sa Ginoo. Imo nang kana bitang makit-an ang diferensya kalahian sa kahimtang nimo kagahapon o karon. Layo kayo ang imuhang kahimtang kaniadto og layo kayo ang kahimtang nimo karon kung imo na siyang masinatian sa imong pag-alagad sa Ginoo. Ayaw wad-a ang pagbasag Biblia. Ayaw gyud hunong. Kay maunay mo proteksyon nimo, maunay manalipod nimo sa imong pagsunod sa Ginoo. Sa dihang magbasa kag Biblia, hatagig panahon ang balang espiritu. Pagigsultihi ang Dios mga kaigsunan. Himo kag mga pag-ampo, mga kagiya, labos sa tanan, kaalam nga gikan sa Ginoo sa pagbasa sa iyang mga mensahe. Og ayaw gyud kalimot mga kaigsunan sa pagpasalamat kay usas mga gihisgutan diha sa pag-ampo nato sa Dios, dili gyud wad-on ang pagpasalamat. Kay ang pagpasalamat mga kaigsunan mao na Yahweh nga ang atong mga pag-ampo gitubag sa Dios. Unya para makapadayon sa pagbuhat o pagsubay sa mga pamaagi sa Dios mga kaigsunan, dili lamang sa pagpadayon sa pag-ampo, pagbasa sa Biblia o pagsampit kanunay og pangayog lamdag sa balang espiritu, kundili ipadayon usab ang pag-apil o pakig-uban sa tinuod nga mga magtotoo. Ang tinuod nga mga magtotoo mga kaigsunan kung magkahiusa, dili libak o pagdaot mo'y imuhang madunggan. Kundili puro mga pagdaig na ang pagdinasigay, pag-inambitay, paglinig-unay, pagpangumustahay. Maunay mga tao mga kaigsunan nga makapadayon kana bitawng tinuod, mga tao nga tinuod nga naay pagtuo sa Dios. Ato nang timan-an aron dili ta kana bitawng masod sa bulsa. Dili ta malimbungan. Ang ilhanan sa mga tao nga tinud-anay nga magtotoo sa Ginoo, kanunay na ang pagdinasigay, na ang pag-inampuay, na ang pagtinabangay. Wala kay madunggan ni makit-an nga pagdinautay. Mao na nga sa ato mga kaigsunan nga pakigkuyog sa mga tao, dili gyud nato na wad-on ang pamaagi kung unsaon nato pag-ila ang tao. Kinahanglan ka tigutang mo ila para dili ta masipyat sa pagpili. Kay ang awit mga kaigsunan nagpahinumdum og nagdasig ka nato nga bisan gani ang pagbaton og barkada dapat pilion gyud pag-ayo. Pilion nato, pili ang higala mo, pilian ang mabarkada mo, unya pili ang tanan nga muunong nimo. Kanang unungan ka ba? Mao na nga importante mga kaigsunan ipadayon ang pag-apil o pakig-uban sa tinuod nga mga magtotoo. Og sunod mga kaigsunan aron makapadayon ka sa pagbuhat o pagsubay sa pamaagi sa Dios, kinahanglan imong ikuyog kanunay
ang kana bitawng mga tao nga nagbuhat kanunay sa pagkamatarong. Puy-i ang pagkamatarong kumbaga. Asa tong mga barkada o kaila nga matarong kayo tubangan sa Dios, pabilin diha. Og likay ang mga tao nga kanunay nagbuhat og sala. Kay dili nimo matabangan ang imong kaugalingon kung imo lamang pasagdan. Dili nimo makit-an ang kalahian kung sa imuhang kaugalingon dili ka kaantigong mo disiplina. Importante gyud mga kaigsuonan, puy-an nimo ang kinabuhing matarong. Ang pulong puy-an mga kaigsuonan naghisgot na og nagpakita na sa kana bitawng klaro nga desisyon. Importante gyud ng klaro kay desisyon. Dili kay usab-usab nga desisyon. Og ayawat a kanunay mga kaigsuonan ang pagtuon, pagpamalandong sa mga mensahe sa Dios. Mahitungod sa matagsaad sa Ginoo, ato gyud nang balik-balikon sa ato ang pagpamalandong. Kay ang tanang pamaagi sa Dios mga kaigsuonan, ang tanang mga saad sa Dios, klaro kayo ang pamaagi nga ihang gibilin sa balang kasulatan. O dili na to kalimtan mga kaigsuonan aron makapadayon ta sa pagsubay o pagbuhat sa pamaagi sa Dios, kinahanglan dili na to wadon ang kahadlok sa Ginoo. Kinahanglan magpuyo ta nga dunay kahadlok aron matuma nato ang tanang kaubuton sa atong buhi nga Dios. Kay kung doon natay kahadlok mga kaigsuonan 100%, likayan gyud nimo ang sala. Sama ni Jose. Si Jose mga kaigsuonan gitintal siya taga-adlaw ug taga-adlaw pod siyang mopalayo sa nagtintal kaniya. Kay ang ihang gibutang sa iyang hunahunang kasing-kasing doon na say Dios. Doon na say kahadlok sa Dios. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Unya kung imong lantawon si Jose mga kaigsuonan nagmadaogo, nagmalampuson siya. Ang tao nga kanunay mulikay sa sala. Kanunay magmadaogon sa tentasyon. Mga kaigsuonan dunay panalangin nga moabot sa iyang kinabuhi. Dunay mga panalangin mga kaigsuonan. Unya dili na to kalimtan gyud ang pagpadayon sa pagpakigsulti sa Dios. Ayaw kalimti ang pagpakigsulti sa Dios. Maglakaw ka, magsakay ka, pwede kang maminaw og mga mensahe. Ibin sa mga awit mga kaigsuonan, pwede gyud kayo na nimong mabuhat para malikayan nimo ang paglantaw-lantaw sa mga gawas nga makadaot sa imong nauna. Dapat sa mga biyahe diha sa Pinoy-anan o diha sa inyong mga trabahoan, dapat ang imong hunahuna nahatag man tuod sa trabaho pero gatipig sa pulong sa Ginoo. Sa panahon nga masubay nato ang tanang pamaagi o tanan nga masubay bitaw mabuhat nato ang tanang pamaagi. Sultihan ta mo mga kaigsuonan, duol kanunay ang panalangin sa Ginoo. Grabe ka duol. Dili gyud nimo malikayan panalanginan o panalanginan gyud sa Ginoo. Kay ang tanang pamaagi sa Dios mudala sa tao ngadto sa iyang mga saad. Walay panalangin sa Dios nga ang tao mapakyas. Walay pamaagi ang Dios nga ang tao mapakyas. Kung ang tao magkinabuhi o musubay ra gyud sa pamaagi sa Ginoo, ang panalangin og ang kadagaya og ang pagkamuswagon mao ihang gipadulngan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga paday nagpanalangin kanato. Og ako nagtuo sa mubo nato nga oras, ako nagtuo nga kanang dunatay mga mensahe nga ato ang nasabtan, nakatunan diri sa atong panaguban. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanatong tanan mga kaigsuonan, ayaw kalimot sa gipakita sa Dios. Dili nato kalimtan ang gipakita sa Dios nga angay natong ikinabuhi nga dili gyud nato angay sipyaton ang pagbuhat. Timan-an gyud nato na ang pagbuhat mga kaigsuonan kanang mga pamaagi sa Dios kinahanglan buhaton gyud nato na dili lang kay ato lang nang hunaon-naon. Ato gyud nang buhaton. Kay kung atong buhaton makakita og makasinati gyud kas
resulta niini. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan, adto ta sa pagampo sa dili pa ko manamilit, atong pasalamatan ang Dios sa ihang mga mensahe nga nagdasig kanato, nagatudlo og nagalig-on nga kinahanglan atong subayon og atong buhaton ang iyang pamaagi. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios nga imo na usab kaming gidasig gilig-on sa mga pulong nga angay namo nga ikinabuhi. Salamat nga imo usab kaming gipahinumduman nga angay namong ipadayon ang paghatag disiplina sa among kaugalingon aron sa ingon makapadayon kami sa pagsubay o pagbuhat sa imong pamaagi. Salamat o Dios nga imo kaming giatiman og imo kaming gipanalipdan sa among pagpangatulog pagpamahulay. Padayon ka o Dios nga magatabang, padayon ka o Dios magatagbo, o padayon ka o Dios nga magagiya ka namo. Pakigsultihi kami dili lamang sa panahon nga mubasa maminaw sa pulong nga nas Biblia, kundi bisan sa pagkatulog padayon kang maghatod og mga mensahe din ang imong mga pulog mga pagtulunan klaro og amo gayong masubay samtang may kinabuhi pa kami sa kalibutan. Among ihalad, among isalig ang tanan nga among kinabuhi diha kanimo. Amahan Dios ka makagagahom, among itugyan ang among kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios mga igsuon nga paday nagatiman og nagpanalangin og nagamuma kanatong tanan. Kining igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan magapagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.